Hello guys, maayong takna sa kabuntagon, no? Live ta karon dire sa Barangay Tigbaw, no? Naa dire ang gitawag nga Falls Dako, no? So live ta karon dire kauban sa atong barangay chairman, no? So naa dire ang usa sa admin sa H Global World GOI 101 Hugpong Federal, no? So arita karon dire sa ilang venue, no? Sa Falls Dako, no? So naasa ni sa Falls gamay, no? So unahon na to ang Falls Dako, no? So ang cottage, no? Ang cottage karon, so naay tag 300 ang cottage, no? So libre tanan, no? Pagdala lang mong pagkaon, no? So naata karon ni bisita dire sa ilang Falls Dako, no? So libre ni guys, unlimited ang kaligo, no? So naatay entrance, no? Sa mga dagko 10 pesos lang ang entrance, no? So kini mao ni gitawag is nature, no? So naa ni sa Barangay Tigbaw, no? Sa Dinagat Island. So grabe kanindot guys, no? O halimbawa mag-CR mo, no? Naay comfort room diri sa main o sa women. So arita diri mangihi or mag-CR, no? So grabe kanindot guys, no? Puro yabuyag, tabi, no? Is a nature, no? So grabe kanindot, no? So arita dire guys, no? So diha lang mo, no? So diha sad mi. Bye. Aliw ko sabi, ano sa asang cellphone ani? Sige. Music taog na, no? So ingon ani kanindot guys, probuyag, no? Sa ilang nature, no? Kuman. Nagbantay na. No? Nagkontrol ng ligo. No. No? So, naitaw nangaligo. Jesus kanindot mga ligo sa deta diri. Mga ligo ta guys, no, sa Falls Dako. Oy, maligo ta dire. Katambal man ni, no? So maligo jud ko guys, no? Grabe kanindot, no? So live ta karon hotline number, no? So cottage 1. So cottage 2 lungsod Sanan Candanao. So unsa kanindot guys, no? Ang ilang tubig, no? So live ta karon diri sa Candanao, no? So una ni kanindot guys, no? So di kanindot guys, so warning, higpit sa pagbawal sa pag-akyat ng pinakamataas, no? Supporting ng Dota, no? So mag-live ta karon diri guys, no? So ngunani kanindot guys, no? Naa sila recycle, biodegradable, non-biodegradable o recycle, no? So ngunani kanindot guys, no? So nata sa cottage 3, cottage 4, no? So ngunani kanindot guys, no? So mag-interview ta karon guys, no? Ato ning interviewon, no? Nata sa cottage 4, emergency kit. So
no dako falls, no diving, no running, glassware provided. Children must complete is kuan, no? So yunani sa guys, no, dako falls. So yunani kalindot, no? Wagi mo iligo ron, ka maligo ko ron. Iguman interview. Ato sa ning interviewon, no? So paguman maligo gid ko kan isda oh. Babuyag. Tapos man sa bayong kung mo kon. Ay kanindot sa pool. No? Dili kay mag-interview ta pag umaga maligo para ba ta? Okay. Giba ato ning interview abi mong cellphone be. Ay ato interviewon no? Diyan nakatalikod sa pole. May cellphone mo. So mag-interview na ta guys no? So ato ning interviewon abi mong cellphone. So May signal din eh. ha? May signal. Oh, be. Na? Na aman? Ano natingog man ko no? Na. Una na be, kay interview ta kaligoon ko. Sige. Nagi signal ani gawas man. May signal. Ang mga message. So, sige. Mag-ready na ba no? Maligo ta human kay napalte lakaw. Ano ni picture si Ruby? Si Ruby, ni picture din eh. Oo. Ano sila? J1 yan. So sige guys, naami diri sa Falls Dako, no? So ato ning interviewon. Padung na ni lubat guys. Okay. Ato ning unang interviewon guys no kay siya mo introduce sa yang i-appointed. So live ta karon diri sa Dako Falls sa Barangay Tigbao, Dinagat Island no. So ato ning interviewon ang Caraga Region 13 ang Arde. So si Arde Juliet Litem Ebuita, siya ang Arde sa Caraga Region 13. So live ta karon Arde no diri sa Falls Dako. So maminaw mi sa imong bulawanon nga mensahe. So magbuntag. Surigao, mabuntag yung buntag. Kadyanaw, mayong buntag diri sa Barangay Tigbao nga naami karon diri sa Dako Falls. Amog yung gibisita o gianak ginamo sa among aktual nga pagtan-aw dinhi nga lugar. Nga naa dinhi nagahimutang ang kanang ginatawag natong falls nga naa diri karon sa barangay nga Tigbao nga nabilong siya sa Kadyanaw, Dinagat Island or Dinagat Province. So natay gikuha karon diri nga may magadala sa ani nga proyekto nga atong ginapasundayag dinhi sa ato nga GOI 101 or It's Global World GOI 101. So mao ni si Laredo Litim. So ato na siya pasultion karon nga naa na ta karon diri sa iya nga lugar nga unsay ato makita karon nga maitabang sa ani nga barangay nga mahimong proyekto nga mahimo nilang kabuhayan diri nga sila dili na magkalisod. So mao ni karon ang atong ikuan nga makapahatag ta sa ila og unsay atong itatabang. So napasultiyon na to ang atong gi-appoint karon bilang isang tagadala diri sa maong nga barangay. So okay, so daghang salamat no Arde. So mao ni ang Arde sa Caraga Region 13. Ang Arde is a Regional Director
Juliet Litem Buita. So daghang salamat Arde no. So ato na sa interviewon. So ang gi-appoint ni Arde usa ni siya diri na sad appointed siya ni Arde Juliet Litem Buita. So atong interviewon karon live ta karon diri sa Dako Falls ang usa nga gi-appointed ni Arde. So good morning sir no, maayong takna sa kabuntagon. Live ta karon diri sa Dako Falls. So maminaw mi sa imong mensahe kaniadto usa ni siya diri sa sinaligan. So maayong takna sa kabuntagon. Sige, maminaw mi sa imong mensahe. Maayong buntag sa tanan. Labi na sa Caraga Region 13. Labi na sa Dinagat Island. Labi na sa lungsod ng Tagyanao. So, ako, isip sa una, dili sa Barangay Tigbaw, usa ka punong barangay. So, ani ako karon nalipay na ania si Bae Jolit, Itim, Ibyuta, o si Sir, na ania karon buntaga. So, ani, amo ipakita, dili sa tanan katauhan labi na nakatanaw diri sa amo Dako Falls nani dako na ikatabang sa katauhan na kini kung madidilap na kini makahatag og dakong tabang gayud sa katauhan usa ako maninaot unsa na kini moabot karon ng panahon na kay kini mao may paglantaw sa mga katauhan na sila katagaan o dakong naglaong pa karuhay niining barangay sa Tigbaw. Sige, so daghang salamat no, appointed. So usa ni siya mahimong barangay chairman diri no. So nagpasalamat ta no karon nga nag-auban mi so sa among bisita no kay si Mr. Litem gi-appoint sa iyang Arde na si Regional Director Juliet Litem Buita. So kauban sa mga admin o kani maoni ang barangay chairman sa Barangay Luna. So ato sa ning interviewon no. Sige barangay chairman. Barog. Saman. So on the spot. Sige. Mensahe lang gamay chairman no. Yeah. Magpaila lang, no? Si Marilo Ohida, nagpuyo sa Barangay Luna. Ikuha nilang isa ka chairman sa Barangay Luna. Sige, daghang sige. Daghang salamat no, Barangay Chairman, mao ni ang Barangay Chairman sa Barangay Luna. So karon ako na sa interviewon sa Barangay ang Arde. Sige. Okay. Ato na pong pakinggan unsay ikasulti sa ato nga Arde nga gikan sa Cebu sa region na 7 nga si Dato Henry Tribunalo. So una sa tanan, daghang salamat no. Maayong takna sa kabuntagon no. So live ta karon diri sa Dako Falls no. So wa ko magdahom no nga maabot ko diri sa Barangay Tigbaw, Dinagat Island. So dakong buhi o nindot na magatawag og nature no. So pasigarbo sa Barangay Tigbaw, Dinagat Island. So mao kini gitawag og Dako Falls no. So nagpasalamat ko sa Arde sa Caraga Region 13. So Arde is Regional Director Juliet Litem Buita. So di na lang ko tason guys kay mga ligo namin no. Daghang salamat ug maayong buntag kanatong tanan. God bless you all. So